ba na? Ihahati. May Sinira ni. sakto na eh. Yum yum. Wala pa naluto eh. Yan na. Se! Wala pa man naluto. Wala pa man butang. Yum yum. Morning bihon. Ang subak kay kuan. Ngalan ani manok. Bilog man na day. Slipper na ba? Slipper. Yum yum. Ay, dili na mo. Kana ba ko? Se! Awak. Yum yum. Let me try guys. kaya na yung sa man. Wala di kondre suga. Nadras nanti kondi ay. Ano ito yan be? Yan? Gara tayo gamay yan? Ano tigluto, tigsig, tilaw. Oh. Right.